Samtang sa dugang pang balita, pamilya sa namatay nga kani student leader atol sa encounter dito sa Negros Occidental, final na ang desisyon, bugos na ang desisyon nga dili i-claim ang maong patayng lawas sa ilahang pamilya. Kasama mo sa balita Radio Man Ken Galanea. DYHP Tatak RMN Report. Insistent ni Capital Site Barangay Captain Kel Quijada nga tinud ang suwat nga gipadagat sa mahani tungod sa ka-student leader nga si Vince Francis Dingding nga napatay sa engkwentro sa militar o gituan nga mga sakop sa New People's Army dito sa Kawayan sa Negros Occidental. Niadtong Sabado, Mayo 16, si Quijada dipadagat sa mga mensahe human gigwasyon sa Coast-oriented group ang suwat nga gikan sa mahani Dingding nga si Romulo kalabot sa desisyon sa ilang pamilya nga dili nila kuhaon nga patay nga lawas sa ilang anak nga si Vince Francis. Gibutyag ni Quijada nga giduol sa mga sakop sa EFP dinhi sa Sugbo ang pamilya ni Dingding sa ilang barangay sa Capital Site aron kini pagigsabutan kabahin sa pagpada dinhi sa balik sa patay nga lawas ni Dingding aron bisan sa katapusan ikauban nila kini pagbalik. Apan mato ni Quijada gut ng desisyon sa pamilya nga didto na nila ipalubong sa Kawayan si Vince Francis pinagi sa koordinasyon tali sa militar ug sa LGU sa maong lungsod. Mato ni Quijada yung nasayran gikan sa pamilya nga si Vince Francis ni atupang 2018 nibiya sa ilang panimalay ug karon bago pa lang niya nasayran nga miuban kini sa usa ka kalihukan hangtod nga nahitabo ang enkwentro netong Sabado binusa siya sa 5 nga napatay. Gibutyag ni Quijada nga si Vince Francis usa ka kanhi sakristan sa Capital Parish ug scholar dito sa lungsod sa Argao nga tunghaan hangtod nga nabalhin kini sa University of the Philippines Cebu. Samtang baton sa militar kini mo'y labing unang higayon nga dunay usa ka pamilya nga mibalibad pagdawat sa patay nga lawas sa kasakop sa gituhang NPA nga napatay sa ling enkwentro. Nihangyo lang ang pamilya ni Dingding nga kung ilubong na kini sa Kawayan nga makuhan kini og video para makita nila ang paglubong ug markahan ang iyang lubnganan aron ila kining maduaw sa umaabot na nga panahon. Kasama mo sa balita ni Radio Man Ken Galanea Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras